Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay niining tungura sa inyong nasab nga pagpatalinghog niining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulong ng PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako magapanginaot usab nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mong subihan sa DYL magsugod kita sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon. O ano na kini duha ka hugna ang atong pagpangalagad dinhi sa mong subihan. Ang unang hugna ari kita sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong executive and vice president sa mong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghilista sa pagtulon ang PBCM. O sa pagpangumusta no sa tanan nga mga kaigsunan o pagpaybalo ang atong programa sa mga latong lamdag sa kinabuhi nikabat na kini sa 35 ka mga radio station ang atong nasudlan, Visayas ug Mindanao ang atong nasudlan pinagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi tungo sa tuyo ug tumo nga may baluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga niya nakita nagpamatuod sa ikatalong panahon dinhi dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O sa pagpumusta sa tanan nga makigsunan dinhi sa atong verse number 35 sa atong chapter, Mr. and Mrs. Chupilio Subilla, uban sa mga membro nila ni Sister Ivy Valenzuela, no? Diya sa kaning Tipolo Mandawi, nila Sister Janice, maayong hapon, o nila ni Sister Margarita Igunya, brother ni Comedis Igunya, o nila ni brother Luciano Panta, o ni Sister Lucy Panta, uban sa iyang pamilya, o ingon usab dito sa kanang Katarman uno nila ni Mr. and Mrs. Manolito Doroy. Mayong hapon kanimo dia brad og ni brother Nasar Guardiana. Mayong hapon gyapon kaninyo kanimo dia brother Nasar. Og ingon man usab sa atong chapter dia Toledo nila ni Sister Vicky Dusina, brother Eugene Dusina, iyang vice og ni dia sa Alimango Sister Ranis Alporque og inguman dia sa Bigaco no sa Lutupan ni brother Edward Laspunia. Kumusta og mayong hapon kanimo brad. Og sa tanan labi na dito sa Bohol sa atong chapter nila ni brother Lunglong Divino og siyang bay si brother Gregorio Painagan og sa tanan nga mga membro diha sakop sa Carmen Bohol mayong hapon og sa atong main office nga din ana didto ang atong executive at the same time atong chief minister sa mga pagtulunan sa PBCM si Reverend Charlie uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio og sa tanan usab nga mga kaigsuonan diha nga mga members PBCM mga bag-o og mga daan lakip na atong kauban sa buhat ang mga ministro o ebanghilista sa maong pagtulunan sa PBCM. O maayong hapon kaninyo tanan. O lakip na usab ang atong mga Facebook subscriber no maayong paglantaw diri kanamo ug hinaot punta kanunay nga magasunod kamo
sa maong programa sa PBSM. O sa tanan lang gyud kutob sa mga buti ning maong pagsibya o ganya pa yatag ko pa sa lain nga lagad magapangmusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio sa samang pagkaagi usab kiguban ini atong programa karon dinhi sa maong istasyonan sa DYLE. Kumusta na lang sa tanan nga magkaigsuonan ilabi na sa mga miyembro da dapit sa Toledo kang Lucy Dusina. Kumusta ang tanan diha nga mga miyembro da sa Toledo City no? Kumusta kaninyong tanan? O ilabi na usab diha dapit sa palasyo no diha sa ato ang Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio. Kumusta rin uban sa imong pamilya damgaga og sa tanan nga mga missionaries diha o sa tanan usab nga mga ministro. Kumusta kaninyong tanan? O I hope nga kamo sa kabaskong sa lawas aron kana may magamit nato sa pagpamatuod sa ato ang magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O usab dito sa gawas sa nasod, kumusta na lang diha? Dili na nako sa tagsaon ang ato ang magkaisunan Brad Sam kadapit sa Amerika o di man dapit sa Saudi Arabia o di man dapit sa inutang Middle East o sa United States of America, ilabi na kang TC Kulihat o sa iya usab nga pamilya. Kumusta kang Sister Lily o uban usab sa iyang bana Peterson. Kumusta kanyong tanan diha? O mahinaot kami nga anak mo sa kabaskog sa lawas. Bueno Brad Sam, natong miaging Domingo ato namang sa dili pa din nato no hisgutan ang tema nato Brad Cesar no ato gyapon gipanagat ang mainiton gyapon nga pagmusta o pagpasalamat sa atong igsoon diha sa kaning San Remio Bugo no nga sa iyang mainiton nga pagsuporta sa atong programa sa atong chapter president si Brother Chapter President Jonilo Bintulan uban sa iyang mga membro diha nga tanan sa iyang bay si Brother Berto Inot. Maayong hapon kaniyo diha mga brother. O ipadayon o aniya ibalik ko ni Brad Cesar o pag-iskot sa tema. Natong maging Domingo Brad Sam ato namang gitun-an nga kun ang kamatuoran kun kini magpaila gikinahanglan nga ibase gayud sa mga tagna sa Biblia. Dili pwede nga ang tag-iya sa katumanan nga naagyod mabasa diha sa Biblia. Kinahanglan gayud nga sama sa atong Ginoong Hesukristo sa iyahang lugar pagpaila dinhi sa kalibutan, nagbase siya og mga tagna sa Biblia. Sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo, dili kay mismo siya sa iyang kaugalingon, kundi dunay iyang gibasihan nga mga tagna pinagi sa iyang kaugalingon. Ug usab sa mga apostolis doon nagapon sila mga tagna apan walay mabasa diha nga Pedro, Lucas, Juan, Pablo wala. Kundi pag-abot na nila sa diha nga nataw na mga apostolis, diha na nila giangkon nga kana natuman kanang tagna diha kanila. Sa samang pagkaagi usab sa atoa dinhi bahin sa Espiritu Santo, doon nagapoy gibasihan nato nga mga tagna apan walay pangalan nato nga Samuel, Cesar, Charlie Eugenio o Ronilo Mangalos o kinsa pa, walay mabasa pero naay mga nakasulat apan dili pwede nga isulat ang atong pangalan diha kay tagna gud. Kung kinsa lamang ang muklim ni ana kung mulutaw na ang maong hingtungdan. Sa samang pagkagiusab sa atong magtutudlo, ang atong magtutudlo way mabasa diha nga ang katumanan sa Espiritu Santo mao ang atong magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Pero dunay mga tagna mo to nga pag-abot na ni Master din nga nagpakataon na ang Holy Spirit mo na dahil nga gi-claim na niya o iya po dahil gitudlo diri sa iya mga tinunan sa mga kanato Brad Sam nga siya na ang katumanan sa mga tagna. Pero before that, sa dili pa natulugan o kayon ka ng mga teksto sa Biblia nga mga tagna sa atong langiton nga magtutudlo ato sang dugangan Brad Sam ang mga tagna sa unang kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa sa iyang pagpakamatay sa cross, bisan sa iyang pagpalansang sa cross, wa pay Kristo nga nataos kalibutan
daan ng gilatid daan sa iyang langiton amahan nga mao kana ang dangatan sa iyang anak nga mao atong Ginoong Hesukristo. Ug unsa bay atong mabasihan sa Biblia, Brad Sam, nga kun ang atong Ginoong Hesukristo kun magpamatuod sumala sa Lucas, Brad Sam, mayo tingaling ibalik na to pagbasa ang Lucas kapitulo 24 o yang bersikulo 25 ngadto sa 27 ikama ngadto sa 44 kung si Kristo magpamatuod magpaila sa siya kagalingon pinaagi bagyod og tagna og unsang basahon nga gibasihan ni Kristo nga mao ang katumanan sa iyang mga tagna naabay gisulat diha nga ang atong Ginoong Kristo kung magpamatuod pinaagi gayud sa tagna Na ay gisulat, Brad Cesar, tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpamatuod nagagamit siya mga tagna sa Biblia sa iyang kagalingon nga naputuman kana sa iyang kagalingon. Kung balikan nato ang kasaysayan, Brad Cesar, sa gibasa nato sa Lucas siyang kapitulo 24 bersikulo 25 ang atong pagabasahon hantod sa 27 kama 44 hantod sa 45 nga mo ni ang gibasihan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpamatuod sa iyang kaugalingon niya sa 25 sa kapitulo 24 gingon sa Lucas gingon og si Jesus mingon kanila o mga taong buang-buang kinsang mga kasing-kasing hinayaan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayod nining mga butanga o gunya magasulod siya sa iyang himaya sa 27 gingon. Og sugod kang Moises, matud pa katong Kristo nga matud pa nga iyang gisgutan nga kinahanglan nga magaantos gayud nining mga butanga og unya magasulod daw siya sa iyang himaya nga sugod daw sa kang Moises o sa tanang mga propeta. Dios. O iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon mo na ang iyang gibasyan sugod sa basahon daw ni Moises ug sa tanang propeta. Unya iyang gisaysay ang iyang gingadto kanila ang mga butang ngatip sa tibok kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon sa 44 gingon. Ug unya mingon siya kanila, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo ngadto ni iyang mga tinun-ana iyan ning giko kabildo lugar. Kabildo kibali ni Kristo. Nga kinahanglan gayod matuman ang tanang naisulat may tungod kanako ingon niya diha sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Unya matud pa sa 45 kung ipadayon ta ug iyang gibuksan ang ilang mga salubutan kadtong mga tinunan aron makatukib sila sa kasulatan. So, kung magpamatuod ay si Kristo, Brad Sam, nagbase siya sa basahon ni Moises, basahon sa mga propeta, o basahon sa mga salmo. Diha day mukutlo si Kristo bahin sa iyang kaugalingon, diha ni anang maong basahon ni Moises, o basahon sa mga propeta, o sa mga salmo. Kay ang giingon din sa Biblia, Brad Sam, sa pinadayag kapitulo 19 bersikulo 10 nag-ingon, unya miyapa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana, ako maoy usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonan nga na naghupot sa pagpahimatuod ni Hesus, maoy simbaha ang Dios kay ang pagpanghimatuod ni Hesus mauman ang espiritu sa tagna. Kung mao, kung si Kristo di ay, kung nagpamatuod siya sa iyang kagalingon, nagbase siya og mga tagna. Nan ang pangutana, Brad Sam. Hain man ang usa nga tagna sa atong Ginoong Hesukristo nga natuman diha sa iyang kagalingon pero wa gyoy pangalan ng Jesus diha kay ang uban man gud, Brad Sam, diskumpiyado kayong ubang mga pastor, mga ministro, mga diakono uban pa nga, magpamatuod mong Espiritu Santo na abay mabasa nga Tomas Ihinyo Senior nga maong katuman sa Espiritu Santo, di ba nagdugang mo sa Biblia mo ng ilang katarungan, Brad Sam? Pero ang wala nila may baw bisan pa sa unang kapanahunan ang atong Ginoong Hesukristo, wa gyud siya, wa gyud ingon nga na litra por litra bahin sa iya mga tagna
nga Hesus sumala sa maong mga tagna. Anahasa ba ang usa sa tagna ni Kristo, Brad Sam, nga wa gyud diha ang pangalan, may tingali mo i-read ang Zacarias Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa 9. Usa kini sa tagna sa atong Ginoong Hesukristo, pero wa gyud mabasa diha nga Hesukristo na ang maong nahimong katumanan ni ana. Aniya, Brad Cesar, basahon lugar ta ang nakasulat no sa usa lugar ni sa kanang tagna mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero wa gyud pangalan diha. Sa pagtagna, Brad Cesar, wa gyud di gyud na to mabasa pod nga si Kristo na nga lang Kristo diha sa maong bersikulo Sa tagna ni Propeta Zacarias. Basa, sumala sa gitugaan ni Propeta Zacarias. Nya basahon ta ang nakasulat sa basahon sa Zacarias sa iyang Kapitulo 3 versikulo 8, inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan gingon. Pamati karon o Josue nga labawong saserdote, ikaw ug ang imong mga kauban nga naglingkod sa imong atubangan, kay sila mga tao man nga usa ka ilhanan, kay ania karon pakakatawhon ko ang akong alagad nga mao ang sanga. Dunay alagad nga pakatawhon daw nga mao daw ang sanga. Nga gisgutan ug sa 9 gingon din kay ania karon ang bato nga akong gipahimutang sa atubangan ko. Yosue. Si Josue matud pa ibabaw sa usa ka bato, mao ang 7 ka mata o 7 ka mga mata ania karon igakulit ko ang kinulit ni ana nagaingon si Jehova sa mga panon, ug panason ko ang kasalanan ni anang yutaa sa usa lamang kaadlaw. So dunay tagna, Brad Sam, nga dunay gisgutang 7 ka mata. Nga may 7 unya na nang 7 ka mata, Brad Sam, panason daw ang kasalanan ni anang yutaa sulod lamang sa usa ka adlaw. Na ato kining 3 apon, kay basahon man kini ni Zacarias usa man ni sa propeta nga mao man ni ang giingon ni Kristo nga kon magpamatuod si Kristo pinaagi man sa tagna sa mga propeta sa basahon ni Moises ug sa mga salmo. Na naay gipakita diha nga dunay 7 ka buok mata, nga ni anang 7 ka buok mata nga panason daw niya ang kasalanan sulod lamang sa usa ka adlaw. Nan kinsa ba kanang gisgutan nga dunay 7 ka mga mata nga panason ang mga kasalanan sa usa lamang kaadlaw na Brad Sam? Gitug-an ba kana sa pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo? Oo, basahon ko, Brad Sam. Tug-an kana, Brad Cesar. Ang Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 6 nag-ingon, og diha sa kinatung-an sa trono og sa 4 ka mga buhing binuhat og sa taliwala sa mga ansyano, nakita ko ang usa ka kordero. Starring ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay nga may 7 ka sungay og 7 ka mata, nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. So nining puntoha, dunay gisgutan ang Pinadayag nga naghisgot og usa ka kordero nga nagtindog daw gipatay nga mao nga may 7 ka buksungay og may 7 ka mata. So ning lugwa na kibali lugar, ning inside na lugar dito sa basahon ni Propeta Zacarias nga dunay 7 ka mata. Pero pag abot diri sa Pinadayag sa pag-abutan ni Kristo, gipakita diha nga kadto di ang 7 ka mata mao daw kuno kana ang kordero nga nagtindog nga daw gipatay nga may 7 ka sungay og 7 ka mata. So ning tumaw lugar ang Quinside na. Ang tibalin ning Quinside na lugar at tagna dito sa Zacarias nga dunay 7 ka mata. Ang pangutana, Brad Sam, gitugaan basab sa Biblia pero wa gyud mabasa nato sa Zacarias nga si Kristo na nag-ingon lang kordero pag-abot na sa ni Kristo. Ang pangutana, Brad Sam, kinsa ba kanang kordero nga dunay 7 ka buok mata nga gipatay na siya nga panason ang usa lamang kaadlaw ang pagpanas sa mga kasalanan sa maong mga katawan? Kinsa ba kanang kordero, Brad Sam, nga dunay 7 ka buok mata, nga dunay 7 ka buok sungay o gisgutan usab diha nga panason ang kasalanan sulod lamang sa usa ka adlaw? Kinsa ba ang nahimong katumanan na
nga kordero Brad Sam, gitug-an basab sa Biblia kinsa kanang kordero Brad Sam aron matris up nato nga kana natuman gyud na diha sa atong Ginoong Kristo, gitug-an ba gyud na Brad Sam? Basaha ang Gitug-an nakasulat sa Juan. Kung atong basahon lugar ang nakasulat sa Juan, no? Siyang kapitulo 1, versikulo 29. 29. Ingon ni ini matud pa atong basahon. Inyong patalingugan mga kaisunan kung kinsan nang gingon nga Pito ka buk mata. nga may pito ka mga mata nga may buluhaton kana sa pagpanas sa kasalanan Sulod? sa yuta sulod lang sa usa ka adlaw nga kanang kordero. Pero wag yung Kinsa Hesus na? ha? Kung kinsa na nga kordero, aniya ang tubag Bra Cesar 1:29 sa Juan gingon og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Hesus nga nagaingon paingon kaniya ug siya miingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. So gitug-an. Kinsa day ng kordero mga kaigsunan nga may buluhaton sa pagpanas sa sala sulod lang sa usa ka adlaw na nang yuta nga kanang gingon kordero kana sa atong gisubay mao kana natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo nga kana giingon sumala sa pagtagna ni propeta Zacarias nga matud pa kana siya may pito daw ka mga mata nga mao dang kordero nga kanang kordero mao kana sa atong Ginoo mao di kana ang atong Ginoong Hesukristo ang katumanan pero sa pagtagna ni propeta Zacarias walay Kristo nga nakasulat didto sa maong bersikulo mga kaigsunan. Ingon ana mga higala sa samang pagkagiusab kung moingon mo nga naabay inyong tagna diha Samuel, Cesar, Charlie Eugenio, Mangalos, wa lagi dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna kay kung ibutang ang pangalan dili na mulutaw ang daghang relihiyon karon panahon na mo basa na lang kas Biblia naa naman diha nga PBCM ang katumanan sa katulong kapanahonan kumo kay abilidad sa Biblia nga kung magpaila ang maong katumanan dili abilidad nga i-appeal ang pangalan sa samang pagkagiusab sa atong Ginoong Kristo dito sa basahon ni Zacarias kay gingon man diha ang pagpamatud ni Jesus pinagi man sa mga propeta o sa mga salmo o sa basahon ni Moises wa gyud mabasa diha sa propeta nga si Zacarias nga kanang giingon nga dunay pito ka bukmata nga panason ang kasalanan sulod damas sa kadlaw maura na ang naka-stated dito wa gyud Jesus nga mao ni mo panas sa sala sa kalibutan wala pero pag abutan ni Kristo gitug-an na kana sa iyang mga tinun-an sama kang Apostol Juan o sama usab kang Juan Liberador sa pinadayag 5:6. Ingon ana mga higalag makaigsunan dili batasan sa Biblia nga mangita mo mingon nga nabay Tomas Eugenio Senior nga may katuman na sa Espiritu Santo diha gyud mo mga sayop mga higalag makaigsunan dili abilidad sa Biblia nga kung itagna dili gyud na isulat ang pangalan wala gyud diha i-apil na napatay usa sa tagna Brad Sam nga natuman gapon sa atong Ginoong Kristo. Mayo tingali imong basahon ang Isayas kay mo manigiingon lagi nga siso sa magpamatuod siya sa kalingon pinagi sa basahon sa mga propeta. Kinsa ba ang usa sa propeta Brad Sam nga nagtagna gapon? Mayo tingali imong basahon Brad Sam ang Isayas kapitulo 22 bersikulo 22 ngadto sa 25 Brad Sam. Naabay Hesus gihapon diha ni ana nga ilansang siya. Naabay Hesus diha. Brad Cesar, basahon ka ang gingon nimo nga sitas sa Isayas kung naabay Hesus diri nga may kanang ilansang siya nga may bulaton nga malansang siya nga sa cross lugar. Sa Isayas 22:22 ngadto sa unya hantod nato pagabasahon sa 25 inyong patalingugan mga kaigsunan gingon. Ug ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga katong yabi daw sa balay ni David. Ug siya magabukas og walay makatakom ug siya magatakom ug walay makabukas. Okay. O reverse 23. Og igalansan ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on ug siya mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan 24. Ug iyang igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan ang mga anak nga kaliwat ug mga sanga ang tanang mga baso nga mga magagmay matupaghikan sa mga tasa
hangtod sa tanang mga prasko. 25. 25. Nianang adlaw nag-ingon si Hiuba sa mga panon, nag-ingon ang Dios. Maibot ang lansang nga nahalansang sa usa ka dapit nga malig-on ug kini pagaputlon ug mahulog ug ang palasanon matud pa nga diha sa ibabaw niini pagaputlon kay si Hiuba maoy nagasulti niini. Mangutana ko nimo Brad Sam. Sa bersikulo 23 nga magibasa giingon, og igalansang ko siya sama sa usa kalansang sa usa ka dapit nga malig-on. Na ay giingon diha nga igalansang ko siya. Naabay pangalan diha nga Hesus Brad Sam, nga imong nabasa? Sa bisusaon na to ni kanina Brad Cesar wala gyud. kasulat Sa 24 giingon Brad Sam, og ilang igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan, ang mga anak nga kaliwat ang mga sanga. Pangutana Brad Sam, kay igabitay man siya sa ibabaw. Pangutana na abay Hesus diha nga mo basa sa bersikulo 24 Brad Sam? Gyapoy nakasulat nga Hesus Brad Cesar sa mga bersikulo 24. Sa 25 mangutana ko nimo, nganang adlaw nag-ingon si Jehova lugar ng amahan sa mga panon, maibot ang lansang nga igalansang sa usa ka dapit. Na ay giingon din na nga nianang adlaw nag-ingon si Jehova sa mga panon, maibot ang lansang nga nahalansang sa usa ka dapit nga malig-on. Pangutana, naabay Hesus diha nga giibtan sa lansang? Wala gi Hesus diri Brad Cesar nga giibtan lugar sa lansang kay maibot god. Nga matud pa sa nahalansang sa usa ka dapit nga malig-on, maibot daw ang lansang. Karon wala gyud mabasa nga Hesus Brad Sam, di ba? Wala gyud si Brad Cesar. Karon niya. Basa Brad Sam dugang prueba sa Salmo kay giingon man ang pagpamatuod ni Hesus pinaagi man sa basahon sa ni Moises o sa mga propeta o sa mga Salmo. Basa Brad Sam sa mga Salmo sa iyang Salmo 22 bersikulo 16 o 18 Brad Sam, sabay mo mabasa diha kay mao man ang gibasihan ni Kristo nga kung magpamatuod si Hesus pinagi mas sa tagna sa basahon ni Moises sa mga propeta o sa mga Salmo. Unsabay mabasa nimo diha sa Salmo 22 bersikulo 16 o 18 Brad Sam. Ani Brad Cesar, basahon ta ang Salmo 22 bersikulo 16 hantod sa 18 ang atong pagbasahon mga mahal namo nga mga kaigsunan giingon. Sa bersikulo 16 giingon, kaya ang mga iro na naglibot kanako usa ka panon sa mamumuhat sa kadautan na naglikos kanako. Matud pa ni David, gilagbasa nila ang akong mga kamot o ang akong mga tiil. Sa 17, arang ko nga maisip ang tanan ko nga mga bukog, sila nagatanaw o nagatutok kanako. Gibahin-bahin nila ang akong mga biste sa taliwala nila ug sa akong kupo na nagripa sila. Apan ikaw o Hiuba, dili ka magpahilayo o ikaw nga nagtabang dumali ka sa pagtabang kanako. Bisag diya lugar ta Brad Cesar, no? So ang imong gibasa dunay nagripa lugar sila sa iyang biste. mga kupo sa iyang biste. Giripahan kay bali. Na naabay mabasa nimo Brad Sam diha nga Hesus na ang iyang giripahan lugar ang iyang biste nga gibutang gibahin nila ang akong mga biste sa taliwala nila o sa akong kupo. Nagripa sila. Naabay mabasa nimo Brad Sam nga mao na ang atong Ginoong Hesukristo. Wala gyoy mabasa diri Brad Cesar nga ang atong Ginoong Hesukristo ang katumanan niini nga kanang gibahin-bahin ang iyang mga biste o iyang mga biste giripahan lugar. Wa gyud. Wa gyud Kristo o Hesus. Ang gibahin-bahin nga mga biste di ba paglansang ni Hesus, di ba giripahan man tong iyang biste kisa makapanag-iya ato? Wa gyud mabasa diha. Ingon ana mga higalang magkaigsunan. Unsa pa? Dinhi sa basahon sa mga Salmo 22 bersikulo 7 nag-ingon. Ang tanang mga nakakita kanako kay gilansanggod nagakatawa o nangatawa man tong uban sa paglansang ni Kristo sa pagtamay kanako gibudlot nila ang ilang ngabil, ginalingo-lingo ang ilang ulo,
nga nagaingon, itugyan mo ang imong kaugalingon kang Jehova, siya paluwasa kanimo. Nini punto Brad Sam, natong paglansang sa atong Ginoong Kristo, ang mga tao nagkatawa. Mao ba kana ang anak sa Dios? Luwasa ang imong kaugalingon. Bailang ka muluwasa uban niya imong kaugalingon, dili ka kayang muluwas sa imong kaugalingon, di ba? Mo nahitabo sa paglansang sa Ginoong Kristo. Di ba nagkatawa ang mga tao? Nawa gyud mabasa dinhi sa mga salmo nga si Jesus na nga gikatawan, nga gibahin-bahin ang iyang biste, giripahan. Why mabasa? So dili lagi abilidad sa Biblia mga higalam kagisunan nga kung magtagna iapil ang pangalan sa samang pagkaagi gihapon Badsam ang atong langiton ng magtutudlo dihay katumanan nga ato masuhin nyo na mabasa na kay ug naa pa di na mistil pa nga muabot pa ang nakalaing mga relihiyon nga mao mipisalaag karon sa mga katawan. Unya di na pud mistil Brad Cesar nga mupalit mo kanang mo hatag kitag magwali kita. Magwali ta kay naa naman diha ang pangalan. Gasto kitag mga kantidad para lang gyud nga atong ipailalugar si Master nga naaraman diyan sa Biblia. Usa ang inyong buhaton mga kaigsunan kun naas Biblia mabasa nga Master Tomas ni Senyor, mupalit lamang mo Biblia sa iyon ra lugar kayo kay naamas Biblia. Pero dili ingon ni ana sa gingon ni Brad Cesar, ang abilidad sa Biblia dili abilidad sa Biblia mga aksunan nga sa pagtagna lugar ipasupot diya mismo ang iyangalan ko dili moabot mo lanat pa ang pila ka mga panahon usa matuman nga maabot ang panahon nga iya nang klimon nga siya na ang katumanan niya ng gitagna lugar sa Biblia. Nanasa pa ang tagna, Brad Sam, kay ato namang napamatudan nga wa gyud Hesus dito. Mayo tingali mong basahon, Brad Sam, ang Zacarias Kapitulo 13, versikulo 7 ug 9 usay netaboon sa diha sa maong basahon, Brad Sam. Usay atong basahon ang nakasulat sa tagna maghapon na. Kanang nakasulat sa Zacarias, Brad Cesar. Kapitulo 13, 7, 9. Versikulo 13 City o 9. Inyong patalihugan mga kisunan dingon. Pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay sa karnero. Ug batok sa tao nga akong kauban, nagaingon si Yuba sa mga panon. Samari ang magbalantay, ug ang mga karnero mga managkatibulaag, ug pabalikon ko ang akong kamot, batok sa mga magagmay. Ug may tabo nga sa tibok kayuta, managaingon si Yuba nga ang durwa kabahin ni ana pagaputlon og mga matay apan ang ikatulok kabahin mahabilin diha. Busa sa atong unsay mabasa nimo Brad Sam? Dunay samaran nga magbalantay sa karnero nga sadyang masamaran ang magbalantay sa karnero magkatibulaag ang karnero sa panon. Unya katong durwa kabahin mga putol og mga batay pero matud pa sa atong mabasa dunay ikatulo kabahin mabilin sumala sa ang pangutana Brad Sam paluap kay do na may samaran nga magbalantay sa karnero na ba Hesus nga mo nabasa da sa Zacarias sa atong mabasa sa Zacarias ba Cesar wala gyoy Hesus o Hesukristo nga samaran nga ang magbalantay kibali pangutana Brad Sam kinsa ba ang samaran nga magbalantay unya magkatibulaag dayon ang mga karnero kinsa ba sa pag-abot ba ni Kristo gitug-an magyud Brad Sam na kinsa nang samaran nga karnero nunya sa diha nga masamaran na ang maong karnero magkatibulaag ang panon lugar na ba gitug-an ba basa ang Mateo 21 Brad Sam kung kinsa kana ang katumanan 26 di ay Brad Sam niya Brad Cesar 26 30 ngadto sa 31 26 30 31 Brad Cesar nga gitagna kana nga kung kinsa kanang samaran nga magbalantay unya sa karnero unya sa diyang masamara na magkatibulag ang karnero sa panon niya ang tubag Brad Cesar nga sa pagtagna wala lagi Kristo pero kanus alang matuman sa diyang maabot ang tagiya sa katumanan lugar sa tagna lugar sumala sa Biblia sama lugar sa netabo sa gitagna ni propeta Zacarias natuman nga kung kinsa ang samaran sa karnero pasam 26 sa iyang kapitulo 31 inyong patalinghugan mga malnamo nga makigsunan ingon ini ang nakapahayag sa Biblia ug sa nakaawit sila usa kaawit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo
ug unya si Jesus mingon kanila, karong gabhi una kamong tanan na nagpanibog tungod kanako kay naisulat kini nga Wala na. nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay og magatubulaag ang mga karnero sa panon. Busa Nag-coincide gapon, Brad Oo, Sam, dito sa nag-coincide sa Zacarias, Zacarias. gapon. nga matupad dunay magbalantay sa karnero nga pagasamaran, unya sa diyang masamaran magkatibulag ang karnero sa panon. Gitrisa up na to kinsa ang katumunan ni anang magbalantay sa karnero nga samaran, walay lain sa atong gibasa natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtagna ni propeta Zacarias, walay Kristo nga gisayt didto mga kaigsunan Nga mao'y samaran. nga mo'y samaran. Karon, kinsa ba kanang magbalantay sa karnero? Gitugaan gapon na. Basahan ko ang Juan Kapitulo 10, versikulo 14. Nangingon si Jesus, ako mao ang mayo magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako o ang mga ako nakaila kanako. So, gi-claim yun na ni Kristo nga siya di ay mao ang magbalantay sa karnero nga pagasamaran. So, sa pagtagna ni Propeta Zacarias, Kapitulo 13, versikulo 7 ug 9, wag gyud mabasa diha nga si Jesus nang samaran. Nya sa diha nga masamaran na ang maong magbalantay sa karnero nga mao ang magbalantay sa karnero mo si Jesus. Giklaim na niya pag-abot na niya sa iyang kaugalingon, wag gyud mabasa gyud nga Jesus dito sa Zacarias. Pero pag-abot na ni Kristo, giklaim na niya nga siya mao ang maong magbalantay sa karnero. Sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 14. So ingon ana mga higalag magkaisunan, ang mga tagna nga gibasihan ni Kristo, wa gyoy mabasa diha nga Hesus nga mao ang inuntang katumanan sa maong tagna. Sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, iya na dayong giklaim nga ako na mao ang katumanan, mga higalag mga kaisunan. Bisan pa sa titulo niya, Brad Sam. Naabay, gitagna diha ang pagkatitulo o ang titulo sa atong Ginoong Kristo unsa bang matanga sa iyang titulo, Brad Sam, sumala sa Isaias 28:16. Naagya po'y tagna si iyang dapit. Pero napay pangalan niya, kay Jesus na. Diskutan nga dunay patukoranan nga maligon nga gipamutang diya sa bato sa Sion niya. Basahon na to ang Isaias siyang Kapitulo 28 versikulo 16, mga malnamo nga mga kaigsunan, busa mo kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukaranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang, sa patukuranan nga maligon, kadtong mutuo dili magadali. Busa mo kana ang tagna sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, pero walay Kristo nga nakasulat dinhi nga siya nang patukor, siya kanang pambatos mamag-ang nga gipahimutang didto sa Sion nga ang maong bato daw, ang sinulayang bato, ang usa daw kabilhon bato sa pamag-ang nga kadtong mutuo daw dili magadali. So, bisan pa ang iyang titulo, Brad Sam, sa atong Ginoong Kristo, na ang iyang titulo, bato sa pamag-ang. Pero dito sa propeta nga si Isaias, wa gyud mabasa diha nga Hesus, pero kinsa ba ang nahimong katumanan ni anang bato sa pamag-ang, Brad Sam, nga maoy gitugan ni propeta Isaias? Gitugaan ba gyud nga ang atong Ginoong Kristo mao ang nahimong katumanan ni anang gisgutang bato sa pamag-ang nga ang mutuo gali na dili magdali? Sa pagkatuman niya na, Brad Cesar, Gipamatud na pas mga apostol na sa iyang mga tinunan. Ang mga tinunan niya na nistigos niya na nga kanang gitagna ni propeta Isaias natuma na sa atong Ginoong Hesukristo niya. Sa Efesos siyang Kapitulo 2 versikulo 20, inyo kanang patalingugan mga kaigsunan. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles og mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa natuman pag-abot na gitugaan sa mga apostol, pag-abot na duna na siya mga tinunan, gitugaan sa mga tinunan nga si Kristo mao ang katumanan sa gitagna ni propeta Isaias nga mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Kung yung ana mga higala magkaigsuonan, dili abilidad lagi sa Biblia nga ilakip ang pangalan. Dili abilidad. Busay mo pagingon nga,
Nay mabasa ninyo dia nga kamo ng mga minister dia sa Espiritu Santo. Nay mabasa ninyo dia nga ang Espiritu Santo mao ang inyong magtutulo, mas dito mas ihon niyo, Senyor. Sa samang pagkaagi usab sa pagpaila sa atong Ginoong Kristo dinhis kalibutan punos tagna. Sa diha na nga natao na ang Kristo, gi-claim na niya ang ako na katumanan kan ilansang sa cross, gibahin ang akong bisti nila, gikatawan ko nila. Nya ako na ang maong uluhang batos pamag-ang sumala sa gitagna ni Propeta Isaias, gitugan pos mga apostol kay ang mga apostol sila man mao ang nanistigos kay na-convince gud sila ni Kristo. Moto sa diha nga na membro na sila ni Kristo kay nagtukod man si Kristo ng iglesia, mamoto iglesia ni Kristo, moto gitugan sa mga apostol nga ako na si Kristo na ang katumanan sa maong tagna o kana gi-claim gud ni Kristo Brad Sam nga siya gyud na ang batos pamagang pasultihon ta si Kristo. Dinhi sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 nag-ingon si Kristo. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayod. So pag-abot na ni Kristo, nag-ingon ni Kristo, wala ba mo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa magtutukod gisalikway nahimong uluhang batos pamagang? So gi-claim na ni Kristo nga ingon Kristo wa di mo makabasa sa Biblia sa kasulatan nga ang maong bato nga gisalikway nahimong uluhang batos pamagang. Gi-claim ni Kristo sa pag-abot na niya mausab sa among dapit gi-claim po na ni Master nga siya na mao ang gitawag og bato nga puti. Kay si Jehovah Brad Sam, unsa ba ang titulo ni Jehovah Brad Sam sumala sa Biblia kay kining tutulo manggod. Ang uban manggod ila manggod iratsada Brad Sam nga ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo usara kuno na mao man na roy binua nga pagsabot. Be, ang pangutana Brad Sam, kana bang batos pamagang mao ba na ang Amahan Brad Sam sumala sa imo basa sa Biblia? Dili yun na ang amahan mo'y katumanan ni anang batos pamag-ang Brad Cesar. Ngano man, tungod kay ang amahan nga mao si Jehovah, doon na siya'y kaugalingong titulo mga kaigsunan o mga kaigalaniao. Sa Salmo siyang kapitulo 18, versikulo 1 hantod sa 2 inyong patalingugan, giingon, gihugma ko ikaw, O Jehovah, ikaw ang akong kusog, si Jehovah mo ang akong bato, ug ang akong kuta, ug ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato, nga kanimo mudagngop ako. Taming ko, ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas nga tore musa, natinaw, nga kanang batos pamagang, dili gina matuman sa atong Ginoong yubangan man. Tungod kay nga atong Ginoong yuba, doon na siya'y kaugaling titulo. Ang titulo niya, mao ang bato, sumala sa atong nabasa sa Biblia. So klaro kayo, Brad Sam, nga lain-lain kanya-kanya sila nga mga titulo. Ang titulo sa Amahan, bato. Ang titulo sa Anak, batos pamagang. Ang Espiritu Santo, Brad Sam, mabasa ba yun nga ang iyang titulo, batong puti ba yun, Brad Sam, sumala sa Pinadayag, Kapitulo 2, 17, Brad Sam? Basa yun na to sa Biblia, Brad Cesar, nga ang Espiritu Santo, doon na yun kaugalingong titulo nga ang titulo niya, ang batong nga puti, sumala sa Biblia niya. Basahon ko, sa Pinadayag sa iyang Kapitulo 2, versikulo 17 inyong patalingugan, gingon ang adunay igdulungog, kinahanglang magpatalingog sa sulti sa espiritu sa mga ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatagan ko sa mana nga tinaguan ug pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinultan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Busa ang titulo lugar sa Espiritu Santo mao kanang uluhang o bato sa bato nga puti sumala sa atong nabasa sa Biblia, Brad Cesar. Nya ang uban, Brad Sam, labi na sa mga born again, mga protestante, uban pa nga mga pagtulunan sa makang kibuloy, di sila mo tuo nga doa ay tulo. Kay matod pa nila, Brad Sam, ang kana kunong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, usara kuno na mao man na binuang nga pagsabot. Prubahan ta, Brad Sam. Nagisgot ba ang Biblia o tutulo? Naa, basahon ko ang Amplified Bible,
Ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 26, nag-ingon ha? God said, let us Father, Ono, Son, Dos, and Holy Spirit make mankind in our image after our likeness, and let them have complete authority over the face of the sea, the birds of the air, the tame-beast, and over all of earth, and over everything that creeps upon the earth. Naa diha babasa bratsam ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Napabaydugang pruiba bratsam nga lain-lain yun ni. Basahon ang the New King James Version. Ang Juan unang Juan Kapitulo 5, versikulo 7 nag-ingon, for there are three that bear witness in heaven, the Father, Ono, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. So naa ang tulo, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nag-ingon din sa Binisaya, kay adunay tulo nga nagapamatuod sa langit, ang Amahan, ang pulong maunang Kristo o ang Espiritu Santo. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pangutana, Brad Sam, kini bang Amahan gikan bagyod ni sa langit, Brad Sam? Maayo tingaling ato ning itagsa-tagsao nato kay aron mapamatudan nato nga kini bang Amahan gikan bagyod ni sa langit, Brad Sam? Maayo tingaling mong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 2, Brad Sam, kini bang Amahan na abaygod ni sa langit, Brad Sam? Aniya, Brad Cesar, kaning Amahan gisgutan sa Biblia, Brad Cesar, gikan usab kini o gikan gyud kini sa langit niya. Pero iba sa gingon ni Brad Cesar, 5 sa Ecclesiastes, sa iyang versikulo 2, ingon ini ang gipayag lugar sa Biblia, mga malnamo nga mga kaigsunan. Ayaw pagdali-dali pagsulti ang imong baba, ug ayaw pagpamulong ang imong kasing-kasing sa bisan unsang butanga sa atubangan sa Dios. Kay ang Dios atuaman sa langit, ug ikaw anaa sa ibabaw sa yuta. Busa padiyotaya ang imong mga pulong. Busa nagpiho, Brad Cesar, nga ang Amahan naagyo na sa langit. Nakaron kining anak naman, Brad Sam. Kini bang anak, Brad Sam, gikan ba pud ni sa langit? Juan 6:51, Brad Sam. Yeah, Brad Cesar, basahon ta lugar nga kining anak nga mo ang Kristo, Brad Cesar, gikan punig yun siya sa langit. Now, sa Juan sa Kapitulo 6, versikulo 51, inyong patalingugan, mga malnamo nga mga kaigsunan, ingon ini, ako mao ang buhing tinapay ingos Kristo nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ni ining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon, ug ang tinapay nga akong igatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mo ang akong unod. Busa na piho nga si Kristo nga mo ang anak gikan ni sa langit, mga malnamo nga magsula. Ang Espiritu Santo ba, Brad Sam, gikan ba punas langit o na Pedro Kapitulo 1, versikulo 12? Brad Cesar, kining Espiritu Santo sa Brad Cesar, gikan po ni sa langit. Niao, atong basahon ang unang Pedro sa iyang kapitulo matod pa 1, versikulo 12, inyong patalingon gingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipaybalo na kaninyo, pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga gipinadalagikan sa langit nga mga butang nga niini ang manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa piho nga ang Espiritu Santo gikan usab ni sa langit. So natuman, Brad Sam, ang akong gibasa nga giingon, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. So unsa sila nga nagkausa? Usa sila sa pagka-Dios. Ang Amahan ba, Brad Sam, Dios ba pod sumala sa Biblia? Jeremias Kapitulo 31, ang Amahan ba, Brad Sam, Diyos ba pod na siya? Sumala sa Isaias 43:10-11. Yeah, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa
Isaias 43 Gs hantod sa 11 nga kaning amahan nga mao si Jehova mao Dios puna sumala sa Biblia no. Sa 43 Gs og 11 inyong patalingon mga kasunan gingon. Kamo mo ang akong mga saksi mingon si Jehova. Ug ang akong alagad nga akong pinapili aron kamo makaila nga og maganagtuo kanako og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay musunod kanako. So ang amahan Dios. Nga Dios. Si Kristo ba po Brad Sam, Dios ba po siya sumala sa Tito 2:13? Dios po si Kristo mga malnamo nga mga kaigsuunan niya sa Tito sa kapitulo 2 versikulo 13. Inyong pataliugan mga kaigsunan na nga basahon sa Tito no sa nga nagpamutuo na kapitulo 2 versikulo 13. O 2:13 sa Tito gingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom ingon si Tito sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. So klaro Brad Sam ang amahan Dios, ang Kristo Dios, ang Espiritu Santo Dios ba po sumala sa buhat 5 o 4? Sisar kadto sa 4 atong patalingugan nagpiho kana nga ang Espiritu Santo Dios po na. At mabasa mga kaigsunan niya sa 5 sa iyang kapitulo 1 hantod sa 4 inyong patalingugan sa buhat ingon. Apan day usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga uban sa iyang asawa nga si Sapira nagbaligyag katigayunan ug ang halin niini iyang gikuhaan nga nebuluan sa iyang asawa ug usara kabahin ang iyang gidala og gibutang sa tilan sa mga apostoles. Apan si Pedro miingon kaniya ngadtong Ananias, naunsa bang giyawaan man na pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug ang imong gikuhaan ang halin sa yuta sa wala pa kini ikabaligya dili ba kini imo mang kaugalingon ug sa ikabaligya na kini dili ba imo man ang pagbuot kun unsay imong buhaton sa halin niini naunsa ba gayud nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing Pedro. Ang imong gibakakan matud pagingnan ni Ananias dili tao kundili ang Dios busa repirado kadtong gibabakan ni Ananias repirado kadto sa Espiritu Santo nga Dios sumala sa atong nabasa. So diha sila nagkausa ang amahan Dios, ang anak Dios, ang Espiritu Santo Dios. So diha sila nagkausa mga higala o mga kaigsuonan. Apan sa ilang pagka-persona lain-lain sila mga higala og mga kaigsuonan. Klaro kay na nya karon kay ato man gipamatud-an nga ang Espiritu Santo mao na katumanan sa katulong persona sa Dios. Naabay mabasa Brad Sam Isaiah 65:1 nga ang Dios do na gibagong pangalan Brad Sam? Brad Cesar basahon ta ang 65 uno. Ug do sa Isaias ingon nini ang atong pagbasahon mga malnamo nga mga kaigsunan sa 65:1 gingon ako gipakita ni adtong wala mangutana mahitungod kanako ingon ang Diyosa ako hingkaplagan ni adtong wala mangita kanako ingon ang Dios ako miingon tanawa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. So ang Dios naadaw siya usa ka nasod ba Cesar nga wala pagatawaga na tungod sa iyang ngalan karon. Kay wa man tawaga sa iyang ngalan. Naabay mabasa Brad Sam sumala sa Pinadayag 2:17 nga naa gyud bag-ong pangalan ang Dios sumala sa Pinadayag 2:17 Brad Sam? Niya Brad Cesar atong pabasahon ang Pinadayag 2:17 nga nganong atong nabasa sa Biblia nganong niingon mo siyang naa kuno siya usa ka nasod nga wala na pagatawaga tungod sa iyang ngalan unsa mo day ngalan na ang tawagon abot ipasabot sa Dios nganong wala naman tawaga ang iyang ngalan yan ang nasura tungod sa katarungan mga kaigsunan nga ang Dios duna siya'y bag-ong nga ngalan nga kanang angay dawaton sa tawo niya Pinadayag 2:17 mao na hinungdan nga naa siya usa ka nasod nga wala na tawaga ang iyang ngalan nga Yuba ba o Kristo ba? Nga naman, tur kay naaman siya na niya ng nasura, nga kana bag-o na ngalan,
ang pagadawaton sa tao niya. 2:17 sa pinadayag ingon. Ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatagan ko sa mana nga tinaguan ug pagatagan ko siyag usa ka gamang bato nga puti nga sinulatan ug usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat nini. Muna hinungdan Brad Cesar nga naas siya kadasod nga wala natawaga ang iyang ngalan nga naman tud kay bag-o naman gungalan nga angay tawagon nga matupang naa ng nasura nga naman nga bag-o man tud kay dili aduna may daan nga ngalan Brad Cesar. Ang daan nga ngalan sumala sa atong mabasa sa Biblia sa 64:8 sumautong aman nga mao ang Dios nga mao si Yuba. Unya katong Yuba nga dili naman to angay mooy dad-o nining panahona karon mga aksyon nga naman tungod kay ang Dios nga mao si Yuba naghimo siyag tugon nga dili na hisgutan pa ang iyang ngalan mga kigsoon. Mo hinungdan nga naa siya sa usa ka nasod nga wala na tulawaga sa iyang ngalan nga Yuba nga man katong dito na may bag-o ngalan tungod kay katong ngalan nga Yuba mo kadto ang daan nga ngalan nga gisgutan sa Biblia nga naghimo ang Dios og bag-ong tugon nga dili na hisgutan kanang mao ngalan nga mao kanang Yuba. Niya Sige, ang prueba Brad Cesar. Sa akong basahon ang prueba sa 31:31 kama 33:34 sa Jeremias inyong patalingugan nga mo hinungdan nga dunay pag-atubang sa tao niya nang bag-o ngalan sumala sa Biblia. 31 akong sugod. Anya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Yuba nga ako magabot og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda dunay tugon nga gisgutan nga bag-ong tugon nga kun usa ka ng tugon nga bag-o nga gitugon sa Dios ngadto sa balay sa Israel niya 33:34 apan kini mo nga akong tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw nagiingon si Yuba ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasikasing kini isulat ko ug akong mahimong ilang Dios ug sila mamong akong katawan ug sila matud pa dili na gayud magtudlo ang tagsatag sa katawo siyang isikatawo ug ang tagsatag sa katawo sa iyang igsoon sa pagingon ilhon mo si Yuba. Munay tugon nga gisgutan sa Dios nga naghimo siya bag-ong tugon nga kun unsa ka lang tugona nga dili na hisgutan o dili na itudlo ang iyang ngalan ngang kun sa ngalan nga Yuba sumala sa Biblia. Kaysa pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12 Brad Sam bisag ilang basahon ang Dios dunay bag-ong pangalan. Mao ka na karon nga gi-claim ka na pag-abot na ni Master gi-claim ka na niya ang maong tagna nga ako na ang gisgot ang bag-ong pangalan. Ngano man nga bag-ong ang pangalan? Mao bitaw na ang resulta nga moingon sila nga nabay Tomas iyon yung Senyor sa Biblia nga mao katuman na sa Espiritu Santo kana day bag-ong pangalan unsam day na kinsa lamang amo pailaan na ang iyang mga tinunan kay kami man mao ang iyang mga sinugo nga mao mo paila nga matud pa si Dios ang akong kagalingon bag-ong pangalan tungod kay sa pinadayag 21:5 matud pa sa Dios ginabag-o ko ang tanang mga butang. Busa, klaro kayo mahigala nga dili abilidad sa Biblia nga kung magtag na isulat ang pangalan. Busa, bisa usaon nyo pakli nga wala gito mas iyon yung Senyor dia. Wa may magdugang kundi amo lang gitugan ang katumanan nga ang Dios dunay bag-ong pangalan. Mao na ang Master Tomas di iyon yung Senyor. Tungod pa sa wala na magkukitay oras pa sa lapas mga ganit tagamay. Salamat na lang sa atong layton nga matudlo. Kining atong kining ako ang kaugalingon ipailan ako mao ako si Cesar Patio. O ingon sa akong kauban, ingon gapon salamat gapon sa pagpatalingog Brad Sam sa ato mga listeners. O maminaw lamang sila sa mga istasyon din sa DOLE. Usab si Brad Samuel Muntimayor gadang salamat mingon nga daghang salamat sa inyong patalinghog ug may ngapon kanato.